Hi everyone, welcome to our daily doctrinal Bible study of the Balbido Evangelistic Ministry subscribers. Today we're going to continue our daily Bible study. And before we start, to invite everyone to consider the following. Ang pulong sa Diyos buhi ug nagalihok nga gamahanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab umudulot ngadto sa kitagbuan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. The title of our study today is The Importance of Knowing God's Truth. You shall know the truth, and the truth shall make you free. First of all, it's about time to realize that the end of civilization of man is just around the corner. God has been giving us a constant warning to repent, metanoeo in Greek, before the end. But basing on God's prophetic timetable, the end of the world is not yet, because the very next number in God's timetable is what the Word of God calls the rapture, what is delineated in 1 Thessalonians chapter 4, verse 16 to 17. In verse 16, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. And that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. You know, rapture occurs like a thief in the night. Sama sa kawatan sa kagabion. Wa kini date, undated, it will surely and definitely happen. Sigurado o kini may tabo ngayon. And this will happen only to believers in Christ throughout the whole world in a wink of an eye. Usa lamang kapamilok. Kining maong hitabo takes all believers, snatches, harpadzo, lagnuton, sakmiton, gikan ining kalibutana, o makigtagbo kang Ginoong Jesucristo in midair dito sa kapanganuran. In 1 Thessalonians 4:16 to 17. Human gyud sa rapture mao ang judgment seat of Christ or bema seat. O kining maong hitabo mao kini ang panahon sa pagtasal, evaluation time. O unsa mosunod, a rewarding ceremony. Now, si Ginoong Jesucristo mukuha sa tanang mga magtutuo dinhi ning kalibutana o iyang dadon sa langit to become the bride of Christ, pangasauno ni Kristo. So there will be a big wedding feast dito sa langit for 7 years, 7 ka tuig. Samtang nagapangita mo ang gitawag na tribulation period dinhi ning kalibutana. It's going on in this world with the Antichrist and the false prophet in power controlling the world system. Ubos kini sa one world religion. Pinagrabihan gyud, most horrible, worst time kini sa kasaysayan sa tao. Ang Antichrist demands all people, tanang in this period, nga sila magpamarka sa mananap, mark of the beast. Ubos kini sa pagsilot sa kamatayon. Man will suffer tremendously without letting him die. Pantuson yun, grabe. Without having the mark, kung wa kini marka, ang mga katawan dili sila makabaligya
dili sila makapalit, wala sila pagkaon, etc. Now, human into a great tribulation, culminating it, mao ang ikaduha na giyong pag-anhin ni Ginoong Kristo din ang tuyo aron iyang pildihon iya na nang papason tanas ang kadtong mini nga propeta o kadtong o kini si sa prisuhon. Pero pagaprisuhon kini dito sa bungaw nga walay kinutuan, bottomless pit, pila ka tuig, 1,000 ka tuig, samtang ang atong Ginoo mag-establisar niining kalibutan sa gitawag og millennium, 1,000 years, literal years kana sa iyang pagdumala uban sa hingpit nga kahimtangan, perfect environment. Karon din man nato kini makatuni all these events, these future happenings, only from the Word of God. Diyan nato makatuni. Ang Dios buot kanimo magtotoo nga imong masayran, imong makatunan, imong tuuhan ug imong gamiton ang pulong sa Dios. Kay mao kana ang instruction manual sa Dios. Alang sabi nimo ang pagkat-on sa pulong sa Dios becomes kining magtotoo nga naga-kat-on ini, nagatuon ini, nagagamit yun sa iyang kinabuhi. This becomes a wise, smart, prudent, crafty, manggianamon, nga characterized by wisdom, marked by deep understanding, keen discernment, o ang iyang katakos for sound judgment. Kapag kasulti, siya nga nagakat-on o nagatuo o nagagamit sa pulong sa Diyos, siya usa ka mananaog nga magtotoo. The winner believer. Ang Diyos, sayod kita mao ang nagasulat o He is the author and maker of winners. So, ang Diyos nagamando kada mga magtotoo to obey His word. Nga atong tumalon, sundon. Kang iyang mando, di segundo Pedro 3:18, patubuon kini atong kalag. Lo kang Ginoong Jesucristo. Mao gyud na ang starting point to become a winner in life. Kung buot kang mahimo mananaog sa buhay mo kana, anha tamo sugod. Now, ang laing mga synonym sa mananaog, winner, is overcomer. Sa Griego, gitawag kining nikao. Unsa pa? Kining winner believer is a victorious, successful believer. See, now, God did all this, all for your own good. Alang sa imong kaayuhan, alang sa atong benefit. Mao na'y grasya. Kaya sabi mo, we know for a fact, ang kinabuhi is a struggle, di ba? But God has His own perfect way, nasa hingpit nga paagi, to make life a wonderful, harmonious, fantastic, exciting, thrilling experience. Not a drag, boring, dull, irksome, an uninspiring one. Dili buot ang Diyos niya na. However, we also know na sayon sabta ang kinabuhi na siya ingnon ta ups and downs. Mo us-usta, mo sakata. It has its smooth and bumpy roads. Di ba? Nevertheless, kung usa ka magtotoo mo just cling and abide to what God directs sa iyang agianan, dalan sa ug iyang mintinahon ang iyang pagdupot, focus ngadto sa divine viewpoints, Diyos nun nga mga pangunahuna, kini musangpot gyud ngadto sa pagtubo siyang kalag, pinaagi sa ministry of God, Holy Spirit. Ang mga magtutukon ato kining
tumanon, we will be able at the end of the tunnel nga atong maamguhan how awesome and amazing matinumanon gyud sa Dios and His unfailing love for us. Abi nimo, ang Dios buot natong mga magtuto. You see, that is what God wills for us believers, to be happy and always happy. He has given us everything we need. Isang kapan sa tanan nga itong mga kinahanglan to have His perfect happiness. Muna panguntanay mo kaugalingon, malipayon ka ba sa imong kinabuhi? Kaya ang Diyos dili buot nga you become unhappy. How is that possible? Madili ka mong malipayon. You see, happiness does not depend on people or circumstances. Nili. Attitude kini. Pagtagad kini, panguna-una kini. And it's you who controls your thoughts. Ang nag-kontrolar. Yan ang imong mga panguna. Ikaw ang mupili kung buot ka bang malipayon or you choose otherwise. Mainungdan nga ang Proverbios 23:7 nagkalain, you are what you think. Ikaw ka na nga naguna-una. Sayod ko, I'm sure you did not realize having true happiness is that. You see, diyan sa Lucas 11:28, ang pulong sa Diyos na kanayon, happiness belongs to those who hear my Father's word and keep it. Na, ngutana ko nimo, where does sharing God's happiness come from? Diin man gikan. Ug asa man magagikan. From what source does it come? Do you know from where and from what source? Tubag? From your relationship with our Lord Jesus Christ. Mao na. Sa diha nga imong maangkon ang una-una ni Kristo, 1 Corinto 2:16, dagi sa imong pagkamakanunayon, malahutayon, nga pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios, kinigod, kining problem-solving device will enable you to acquire sa kalinaw diya sa imong kalang. Contentment, nakapagkakuntinto, and an abundant capacity for this is the kind of happiness mo kini matang sa kalipay that the world does not possess. They are just ignorant about God, nor hear and keep His word. Basahan ang Juan 15:11. In fact, ang atong Ginoo si Kristo buot nga muawas gyud kining maong matang sa kalipay. He wants this kind of happiness to overflow. Kaya binimo, kinigo pagkalipay niya manggudi sa atong it's a state of mind. Okay? So here is a principle you should remember. There is, paminaw, mao kini ang prinsipyo ng atong barugan. There is no greater joy than knowing you are aligned, nasibo, natakdo with God's will and fulfilling His plan for your life.